Ay, abot galing ka na. Ay, abot ka. Sana all. Wala ka, wala ka ha. Okay, video sa ko dire. Ma, ako dali ma. Agay! Ma, ako dali. Hoy, ano abot man kanya? Ano abot man kanya? Wag ka ron. Ikaw mo ko gali-dali. Hindi mo yan makasakot ko. Ha? Hindi ba ako kabalog sa kaan? Ay, abot galing ka na. Ay, abot ka. Ay, pag-iyog ya ha. Magkuha ko. Matabang na to. Ikaw ha. Dito na ko. Diharap ka. Ay, pag-iyog. Ha? Ay, tabangin ko sa'yo. Tabangin ko. Saka dito sa taas. Aman dia tonton. Mong kaabot man sa bata nga. Aman. Aman dia. Ay bata dia. Baka mana? Ako dira ganina. Tarong ba? Ay, nakalagi ka di haglok. Mang, natulog ko kami, Mang. Kanikalit lang kong laog, Mang. Ano naman ka dito ganina? Kaya kabalo. Kamula ko na tao. Sa manin naman din eh. Kanto diri siguro, tara.